Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi kaninyo tanan mga kaigsunan. Ni anasab kita nining atong tulumanon matag Lunes sa atong Save the Bible Study dinhi sa Save the Cebu. Niya katiya karon sa office gyud sa Save the Cebu. Onya may pagtan-aw di ay diha sa tanan nga matong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang tagsa-tagsa ka cellphone nga nagtan-aw karon sa atong tulumanon o laban gyud sa Kabisayan o sa Mindanao nga kanunay yung nagsunod nining atong tulumanon. Onya mga kaigsunan, ang tema nga akong ipaambit karon kaninyo mao kining tema nga mahitungod sa krus ug ang atong pagpanguros. Unsa may panudlo sa atong simbahan mahitungod nining atong pagpanguros mga kaigsunan. Ang atong simbahang Santa Iglesia nagtudlo nga sa matag higayon nga kita manguros, atong gipadayag o atong gipaila ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Sa to pa mao gini ang panudlo sa simbahan. Naa ba tay mabasa o naa ba tay mga kamatuoran ini sa Biblia? Naa. Kay ato man isulti dungan ang pag-sign of the cross mga kaigsunan. Atong idungan ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Naa ba ni mabasa? Naa sa 1 Juan 5 kapitulo 5 bersikulo 7 mga kaigsunan. Unsay giingon diha? Nagingon diha nga adunay tutulo nga nagpamatuod dito sa langit, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Sa to pa naagyon atong mabasa, for there are three that bear records in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. Nya matud pa sa atong Ginoong Kristo sa iya ng pag-agsugo sa mga apostoles atong mabasa diya sa Mateo 28:19-20 atong mabasa diha nga nag-ingon, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita nya ang mutuo bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa to pa naa gyud ang atong pagpanguros ato nang isulti, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Sa to pa naa unya moingon ba ni atong mga kaigsunan naa gingon diha nga inyong isahin ang inyong cross diha sa inyong lawas, wa man mabasa diha. Dili man na salida sa sini mga kaigsunan ang balaang kasulatan nga makita gyud nato nga nanguros. Ang naa diha ang mga pulong nga mong gisulti ni Kristo, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo nya atong dunganan sa pagpanguros. Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Unya nganong ang Amahan ni aman sa agtang. Naa ba tay kabasihan diha sa Biblia? Naa kayo mga kaigsunan. Asa mabasa nga ang ngalan sa Amahan, Anak sa agtang, naa sa pinadayag 14:1 mga kaigsunan. Naa diha gingon nga naa diha ang ngalan sa Amahan napatik o naa diha sa ilang agtang, naa sa agtang napatik. Pwede na ba na nato basahon? Atong basahon. So ayan nato pagpakli mga kaigsunan. Naa diha sa pinadayag 14:1 mga kaigsunan. Nagingon diri, unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion, uban ang 144 katao kansang mga agtang sinulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa Amahan. Sa to pa ang ngalan sa Amahan naa gipatik sa agtang mga kaigsunan. Unya ang ngalan sa Anak o ang Anak asa man ibutang kay sa agtang ang Amahan man ug ang Anak asa man diha sa akong lawas. Matud pa ni San Pablo diha mabasa nato sa Galacia 6:17 mga kaigsunan. Nag-ingon diha nga wala nay magsamo kanako kay ania sa akong lawas ang marka ni Kristo, ang timaan ni Kristo. Sa to pakinsa nas Kristo ang anak kana sa Dios. Matud pa diha sa Mateo 17:5 nag-ingon diha,
kini mao ang akong pinalanggang anak, pamati kamo kaniya. Sato pa si Kristo mao ang anak. Nya matod pa ni San Pablo sa Galacia 6:17 nga ang marka ni Kristo wala na magsamo kanako kay niya kanako ang marka ni Kristo dinhi sa akong lawas. Sato pa ang amahan niya sa ulo, ang anak niya sa lawas. Busa kay si Kristo mao ang anak, mao nang sa ngalan sa mahal niya sa agtang sa anak. Unya ang kulang ang sanam lang ang Espiritu Santo. Nya ipatik ba ang Espiritu Santo? Sumala pa sa Episo 1:13 mga kaigsunan, ipatik sad ang Espiritu Santo, gipatikan sila sa Espiritu Santo. Sa to pa asam ipatik. Matod pa diya sa Lucas 1:35 mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo adya mao ang gahom sa Dios kay giingon ana pagsulti. Ang anghel gipadala sa Dios ditong Maria. Unya miingon siya ngadto kang Maria na ani sa Lucas 1:35. Maingon din nga ayaw kadlok Maria, magmabdus ka. Ang mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Sato pa mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o ang gahom sa Dios. Sato pa ang Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. Sato pa laktod pagkasulti ang Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga nagpabilin dito Maria. Unya unsa may koneksyon ani tungod kay naa sa 9:6 sa Isaias 9:6 mga kaigsunan nagingon diha nga alang kanato may usa ka bata na tao, alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang mga kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Unsa kuno ang gahom itungtong sa abaga? Unsa maning gahuma? Gahom sa Dios. Una ang gahom sa Dios sumala pas Lucas 1:35 nga ang gahom sa Dios mao ang Espiritu Santo. Busa nas 9:6 sa Isaias nga ang gahom itungtong sa abaga. Sa to pa ang Espiritu Santo atong itungtong sa abaga. Mao na nga ang ngalan samahan anas agtang, ang anak ari sa lawas ug ang Espiritu Santo ari sa atong abaga nato itungtong atong ipatik dinhi sa atong kay giingon man diya sa Efeso 1:13 nga ipatik sa diha ang Espiritu Santo. Sa to pa bahalag unsay inganin niyo ana, bahalag way litra por litra nga nanguros, basta ang importante nga ang amahan na sa agtang, anak na sa lawas, ang Espiritu Santo naa sa atong abaga. Nya unsa may ingani mo ana ang atong simbahan nagtudlo nga mao na ang atong pagpanguros kay krus man ana bahalag dili na ninyo nga kay gustong gibug litra por litra way nga nanguros pero asa man nato ibutang inig pangutang nato ani ibutang nato ang mga timaan ani sa agta sa lawas ug sa Espiritu Santo gitungtong sa atong abaga. Nya unsa may ingani mo ana bahalag unsa inyong ingana na basta para sa mga Katoliko, para sa atong simbahan kana mao ang atong pagpanguros. Nya unsa to ng pagpanguros? Unsa to ng pagpanguros? Mao kanay usa na saya sa kanang minubo nga pagampo mga kaigsunan. Ngano man minubo man ang pagampo? Tungod kay ang pagampo gitagaan na matag sampo sa atong Ginoong Kristo naa sa Mateo 6 Mateo 6:9-13 kanang amhana mo kabantay mo ana nag-ingon diha kay ang pagampo ana man pagdaig unya human ka magdaig mangayo ka sa to pa pag-ingon diha amahana mo pagdaigon ay mungalan umabot ka na mo gingirian bot ipasabot ana nga nagdaig ka sa Dios unya moingon ka ang kalan-on namo sa matag adlaw sa to pa nangayo ka sa to pa ang pagampo di ay usa ka pagdaig unya mangayo ka unsay imong gikinahanglan mao na nga ang usa ka pagpanguros nato minubo ka na nga paagi sa pagampo kay sa pagpanguros nato atong gidayeg ang Dios atong gidayeg kay wa ta magdayeg sa Dios dili nato ipatik sa atong lawas ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Sa to pa gidayeg nato ang Dios. Nya ubanan sa ni sa atong pagpangayo unsa atong gikinahanglan sama nang mangurusta. Dunay kilat ron mo kilat. Sa to pa makaampo tag minubo nga paagi mangurusta. Ang ana Nya klaro kayo nya. Unsa may atong
gipangayo ana nga ipailayo kita sa kadautan nga dili ta maigo sa kilat. Maunay usas paagi nato minubo nga pagampo. Nindot kay ang Katoliko mga kaigsunan kay doon natay gahom nga mo'y makapanalipod ka nato. Unya na ba tay mabasa nga kini gahom alang kanatong mga Kristiyanos? Kini na atong mabasa diha sa 1 Korinto 1:18 nga nag-ingon diha nga kining cross alang sa mga ginaluwas. Kinsa maning ginaluwas? Kita alang sa ginaluwas, gahom kini sa Dios. Sato pa doon natay gahom di nga gihatag sa Dios nga alang kanatong mga ginaluwas. Ang cross mao ang gahom alang sa mga Kristiyanos. Dili na ta kinahanglan pa nga mangita pa ta ng mga Latin diha nga atong ipamaba diha nga gusto ta nga makabaton og gahom. Naay gahom nga gihatag sa Dios kanato. Unsa man kining cross mao ang gahom alang kanatong ginaluwas. Unya mangita pag yung kuan daghang paagi diha nga mangita manguykoy kag unsa mga Latin diha nga wa gyud nagitugot sa simbahan. Pero kini ang gahom sa Dios nga gitugot sa simbahan kanang cross mga kaigsunan. Nga naman kita kay Biblia gahom sa Dios alang sa mga ginaluwas. Sa ato paalang kanato nga giluwas kita pinaagi sa cross. Mauna nga duna di ay gahom ang cross alang sa mga Kristiyanon mga kaigsunan. Nya kinsa may naara ni gahuma kadtong ginaluwas unya kanang uban nganong ilang man gikontrahan ang kining gitawag nato ang atong cross kay matud pa nila mga kaigsunan kini kunong cross iya na siyawa ang yawa magay mukaratil magidaggan kung makikita cross na iya no yung siyawa pagkasayop nga nya atong utingkayon kung tinuod ba gyud nga ang cross gahom sa Dios. Kabantay mo mga kaigsunan kung dunay tao nga giyawaan sa to pa tao nga nasudlan og datang espiritu. Aktual man yun naa diha sa dinhi sa amo sa naapostisa diha sa Labangon sa elementary school o diha sa Luyo kanang eskwelahan diha sa mga high school. Unsa tong tuiga basta dugay-dugay na daghan kay mga nasudlan og mga daotang espiritu. Unya usas paagi sa pagawas ng mga kanang daotang espiritu ang cross mga kaigsunan. Matag higayon nga pagawason na ang cross yun mo'y gikadlukan sa kanang mga dautan nga nisuod sa lawas sa tao. Nya naam gyud aktual man gyud na. Di gyapon tabtuo nga kinigahom sa Dios. Mao na mga kaigsunan nga dili na ta mo kinahanglan pag mangita pag manguykoy patag bisag unsa ng mga linatin, mga unsa ng aron atong yam nganong naaraw manguros ra ka. Wa na gahom sa Dios nga gihatag natong nangaluwas alang kanatong mga luwas. Mga nangaluwas kita mga kaigsunan pinaagi sa cross. Unya unsa pay kanang itawag nato kanang meaning kahulugan. Unsa pa may mga kahulugan nga gitudlo sa simbahan may tungod sa atong pagpanguros. Naay giingon gigsonan nga sa atong pagpanguros, atong giila si Kristo nga mao ang atong manunubos nga mao'y nagluwas kanato asa mabasa naa sa pinadayag 5:9 mga kaigsunan nga giingon diha pinaagi sa imong kamatayon dito sa cross imong giluwas ang tanang pinulungan, tanang katawhan, tanang kanasuran laktod pakasulti mga kaigsunan ang tibuok kalibutan giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon diin man dito sa cross mga kaigsunan. Klaro kayo mga kaigsunan nga kita giluwas ni Kristo. Unya unsa na siya mao kana ang ikaduha nga kahulugan nga sa atong pagpangaros atong giila si Kristo nga atong manluluwas atong kuan kanang manunubos mga kaigsunan. Mao kana unya unsa may saad ni Kristo kay timaan man na nga kita timaan na kita Kristiyanos
Kristiyanos basta manguros ta. Kay lain na sa nga kanang kahulugan mga kaigsunan. Kining kanang sa atong pagpanguros, maila kita nga kita mga Kristiyanos, mga sumusunod ni Kristo mga kaigsunan. Sa to pa kay mga sumusunod man ta ni Kristo nang kita dayang nagbaton og panguros, nagbaton og cross, kita ra maoy mailhan na iya ni Kristo. Nga naman sa atong pagbunyag, gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa to pa naa diha gyapon ang pagpanguros na angko nato ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo sa atong pagpanguros o sa atong pagbunyag. Mao na una yun unya inigdako na nato atong gamiton ang pagpanguros isip gahom na atong naangkon, atong naangkon kay matud pa diha ang gahom sa Dios, ang gahom sa Dios mao ang cross mga kaigsunan. Mao na diha, mao na nga ang kining cross mga kaigsunan, ilang ning tamayon, mutamay sila, moingon sila nga nganong manguros magyud mo nga sa pagnaog lang ninyo sa hagdan manguros mo, sa pagsakay ninyo og jeep manguros mo, inigagi ninyo sa simbahan manguros, unya kumukaon mo manguros, unya mukilat manguros. Unsa man ang inyo, unsa man na mo sa Tagalog ba ano ba yan? Ngano magsige mong ana nga kana kung ana iya na siyawa, usbon ko mga kaigsunan, kung iya pa na siyawa, dili mo karatil og dagan ang yawa. Sa pagkakita nang sa cross sa yawa, pirti mo karatil ng dagan, pirti talawana ng yawa. Uy, mahadlok magay doon na mga ilaing kadlukan ang yawa, ang cross pa kaha. Unsa may usas kadlukan sa yawa, na istorya mga kaigsunan nga ang yawa adto man siya maninta dito sa simbahan. Dihay panahon nga ang yawa nisud sa simbahan kay bas manintal na ng mga tao nga mga buutan kay naaman sa simbahan. Sus pagsuod niya kay ang pari man iyang natungan pagsuod niya diha man ang pari. Ang pari sa nakuyawan nga unsa may tawana. Sus ang nakabantay sa yawa madiay. Niduol ang yawa niya. Pero siya nagsigig sibog-sibog. Sigig sibog wa siya kuno nagpanguros. Nakakita man ang yawa uguan. Sa iyang loyo, iya tang labayon ang yawa. Paghana na yawa, paghana niya labay, ang yawa karatil og dagan. Sus, pagtan-aw pas pari. Uy, na may nga donation box. Basta dagaan na siya yawa hinoon. Nga naman, nahadlok ka sa donation box, unsa pa ka sa cross no, nga mao ang gahom sa Dios. Pagkatalawan na gyud aning yawa. Mao na nga dili lang kay ang kanang cross mo ikadlukan niya hasta pang dili cross gani mahadlok siya. Unsa pa ka ang kini atong pagpanguros. Mao na nga makita nato mga kaigsunan diha sa mga salida sa sine, kung doon na kay mga salida nga dunay mga demonyo, dunay mga yawa, tan-awa na gipasaya sa maayo diha ang gahom sa cross. Ngano man tungod kay maulag gini makahadlukan sa yawa. Sa to pa ang unang kaaway sa yawa maugyod. Maugyod kining cross ang unang kaaway sa yawa. Mao na nga inig kakita sa yawa sa cross. Kung dili siya modagan, moasom gyud siya, mapulbo siya, matunaw siya mga kaigsunan. Mao na nga mukaratil gyud nagdagan kay di siya gustong matunaw. Mao na nga ang gahom sa cross mga kaigsunan. Importante kayo nga ang gahom sa cross. Unya laing kahulugan mga kaigsunan. Laing kahulugan sa cross sa atong pagpanguros. Mao na nga ang cross mga kaigsunan mao ang gitawag nato maila kita nga usa ka Kristohano. Unya luwason ra ba ni Kristo ang kitang mga Kristiyanos
Mingon kung sa atong pagpanguros dili man nato mahibaw-an nga kitang tanan makuan man kita, dili man kita maglungta dinhi sa kalibutan kay kitang tanan moatubang man gyud ngadto sa Dios. Unya sa panahon nga kita nya mupanaw na ngadto sa langit, sa pultahan lang daan mailhan na ta. Sa pultahan lang daan mailhan na ta tungod sa atong pagpanguros, mailhan na ta. Dili na kinahanglan daghang pag-istorya sa San Pedro may ngona oy nanguros man ka. Ay na daghang istorya pasok. Murabag kabantay ka ng mga frontliners, makita kay sakinan nga dunay mga requirements nga gipapilit diha. Di na mga tana ditso nagpasok. Ditso mao na sa ang cross di ay usa sa kuan sa cross kini gitawag nato og kanang identification nato. Maila kita pinaagis tang pagpanguros, maila kita nga kita sakop di ay sa lawas ni Kristo nga mao ang iyang iglesia. Sa to pa ang iyang simbahan, sakop ta sa iyang simbahan. Tungod lang sa atong pagpanguros, mailhan na ta. Mao na nga usa sa mga usa sa mga kanang kahulugan sa pagpanguros mao kining usa katimaan nga kita mga Kristiyanos. Kita rin nagdaan ng mga kaigsunan kining cross wag ilain ang uban ilam ng kontra sa to pa unang kontra sa cross ang yawa ikaduha lang ning uban nga magkusog kay mo biay sa cross nga atong mga timaan mga kaigsunan. Kusog kay sila mo biay sa to pa ang mga way cross ang mga way mga cross mga tao na nga kontra sa Dios mga kaigsunan. Kaya naay mabasa nato diya sa Pinadayag 9:4 mga kaigsunan. Nag-ingon diha ang Dios, nag-ingon gyud ngadto sa iyang mga nag-alaga niya, giingna niya nga makahilabot kamo. Dili kamo makahilabot sa bisan unsang mga tanom, mga kakahuyan, mga kasagbutan. Dili kamo makahilabot apan ang inyong mahilabtan kadto ra mga tao nga way patik sa Dios diha sa ilang mga agtang. Sa to pa mahimo sila makahilabot ngadto lang sa mga tao nga way patik sa Dios diha sa ilang mga agtang. Kadtong mga tanom, kadtong mga kakahuyan, kadtong mga kasagbutan, gidid-an sila sa paghilabot apan makahilabot lamang sila na itong mga tao way patik sa Dios diha silang agtang. Sa to pa kinsa man dunay way patik sa Dios diha silang agtang kadtong way mga panguros mga kaigsunan. Kay kita sa atong pagpanguros unsa man ang ngalan sa amahan dili ba mao man na ang Dios ngalan sa amahan. Sa to pa patik sa Dios diha sa atong agtang. Unya kinsa man dili hilabtan kita apil tas dili mahilabtan pero unsay hilabtan sumala pa diha sa 9:4 sa Pinadayag ang kadto lamang walay patik sa Dios diha sa ilang agtang. Wata kibaw unsaon ta paghilabot kadtong unsaon paghilabot kadtong mga taong way patik sa Dios agtang. Wata mahibaw wata kibaw nga kini ilabang patyon o unsaon na nila laglagon o unsay paagi nila basta importante nga ang dunay patik dili gyud hilabtan ang patik sa Dios diha sa mga agtang. Mao na nya kita na antay patik mo na nga di gyud mahitabo nga kita mahilabtan tungod kay naa nato ang gahom sa Dios. Ang gahom mao na bitaw mga kaigsunan akong usbon katong ingon sila nga ngano mamo nga mo sa inyong paglakaw sa inyong pagkanaog sa hagdan moagig simbahan mga nya usa ko sa nagkatawa ning kaning ingon ani kay doon na ko'y panahon nga niagi kog simbahan nanguros ko pagpanguros nako pagtaon naglingi ko uy simbahan man is iglesia ni Kristo nga gitukod ni Manalo mo nagkatawa ko gusto nga nakapanguros mo ko sa simbahan sa iglesia ni Kristo mana pero ang Dios nahibaw man siya nga bisag nasayop ta kay pagsaludo mo kuning ato mo ang kita og simbahan mo saludo kita mutahod ta sa Dios nga naa diha nagpuyo unya nga mo saludo ta
musaludo, manguros mangalitag munaog ta sa hagdan, manguros mangalitag musakay tag jeep, kananong moagi tag simbahan puloy-anan sa Dios nga naa gyud ang Dios diha. Unya karon dili nun ta mo saludo, di ta manguros, mao na nga kanang atong pagpanguros. Saludo usa sa nga mosaludo ta sa Dios. Mutahon ta. Ato siyang giangkon, ato siyang ang giila nato siya tungod sa atong pagpanguros. Mao na dili kay mukuan ta. Unya kadto lang higayon na mga kaigsunan, pag agi na ko nakatawa ko kay iglesia ni Kristo magsimbahan akong nakuanan, mao na kay ang Dios. Ang Dios nasayod man sa matag kasing-kasing sa tao. Asa mabasa? Naa sa Juan 2:25 nga si Kristo nasayod sa makabasa siya sa atong kasing-kasing. Ang tumong tuyo nato sa atong pagpanguros, bisan pag nasipya ta na kaagitag simbahan diha, tungod kini sa atong kanunay paguna-una nga maguna-una ta kanunay sa Dios, mao na nga makaagitag simbahan manguros ta. Mao na nga siya ramay bisag nasipya ta nang higayon na, pero dili makaikya sa atong kasing-kasing kay siya ray nakabasa sa atong kasing-kasing si Kristo ug ang Amahan. Ang Amahan naa ba say mabasa? Tungod kay ang Dios sa may makabasa, mao na ang Amahan makabasa sa unsay na sa atong kasing-kasing. Asa mabasa? Naa sa 1 Hari 8:39 nga ang Dios mauray makabasa sa atong kasing-kasing. Sa ato pa kay si Kristo Dios man nan mabasa niya bisan pag nisipya ta pagpanguros moagi ta sa simbahan nya, dili dito mong simbahan dito sa nagbiay-biay sa cross. Mao na nga considered gyapon na sa Ginoo nga naman siya nakabasa unsay atong pag-ila niya. Mao na kinahanglan kanunay gitang maghuna-huna sa Dios. Kay kung kanunay tang manguros mga kaigsunan, mahilayo kita sa paghimo og sala. Ngano man kay kanunay matang bisag unsay atong buhaton manguros man ta. Mao na hinungdan ngano nga bisag unsay atong buhaton munaog sa atong sa hagdanan, musakay og jeep, mo agi og simbahan, mukaon, manguros. Mao na hinungdan ngano tungod kay gusto kita nga kanunay ubanan sa Dios. Unya sige ta guna-una sa Dios, makapahilayo nato sa paghimog mga dautan mga kaigsunan. Ngano man tungod kay kanunay tang maguna-una, dili ta kauna-unag dautan, dili ta kauna-una sa pagpakasala. Mana usana sa gahom sa cross nga kung kanunay natong i-apply sa atong lawas kining cross, mahimo kining gahom, mahilayo kita sa paghimog mga dautan. Mana ang cross mga kaigsunan. Unya doon nagay mga kaaway ang krus ni Kristo mga kaigsunan. Kinsa may kaaway ni Kristo? Kadtong mga nagbiay-biay sa krus. Kadtong muingon nga kanang krus iya siyawa. Iya siyawa. Kung iya pa na siyawa, di na makaratilog dagan. Nga sa to pa, iya siyawa o ang katong nagbiay-biay, mao to'y mga sumusunod siyawa. Nagbiay-biay sa krus. Tungod kay ang krus adunay kaaway. Asa man mabasa nga ang cross dunay mga kaaway? Na ay kaaway ang cross na sa Pilipos 3:18 mga kaigsunan. Pilipos 3:18. Unsay giingon diha? Maingon si San Pablo, usbon ko sa pag-ingon. Usbon ko sa makadaghan nga sila mga kaaway sa krus ni Kristo. Sa to pa, dunay kaaway ang krus ni Kristo mga kaigsunan. Sila daghan dili kayawa lang kadtong nagbiay-biay sa krus, kadtong moingon nga ang krus binuang. Mao bitaw nang nas 1 Korinto 1:18 mga kaigsunan nga alang sa mga ginalaglag ang krus binuang, apan alang sa ginaluwas ang krus gahom sa Dios. Mao na kung giingon nga ang krus gahom diay sa Dios. Usa sa gahom sa krus kinig yung dili na ta mahilayo kita sa paghimog mga sala. Kung kita magsigig panguros, magunahuna gyud kita sa Dios kanunay. Mao na kung magunahuna ta sa Dios kanunay, dili gyud makasuod ang mga daotang hunahuna mahitungod sa pagpakasala mga kaigsunan.
mo nay gahom usas gahom sa Dios, kanindot anang gahom mga gihatag sa Dios nga dili ta makahimo og sala, makahilayo kita sa mga kasalanan. Ngano man tungod kay gihuna-huna nato kanunay ang Dios nga mag-uban kanato kanunay sa atong pagpanguros. Unya mga kaigsunan, doon ako'y na kuanan nga istorya ba nga kay kung makaon ta, manguros man ta. Mingom na sila nganong sa mukaon mo, manguros man sad mo. Kung magkaon, manguros sad mo. Mao na mga kaigsunan, doon na istorya si Brad Porca, John Porca man nagsulti na ko ani nga doon na siya amigo ba to, kauban ba to niya sa ilang kuan, sa ilang ministry. Magsigito sa panguros niya sa dahi kausa nga niadto sila Jollibee mga kaigsunan, niadto sila Jollibee sila si John Porca ang katong magsigig panguros sa dihang mukaon na to sila manguros siya pagtan-aw niya daghan mga tao wa siya namurag na uwaw siya sa mga tao mo na nga unsay iyang gibuhat ang katong kutsara sa Jollibee nga disposable iyang gitagak niya pagtagak iyang gipunit niya dito siya nanguros sa ilawom sa lamisa. Basta mo nga naunsa naman to niya murag iya magikauwaw ang atong pagpanguros. Mao ni sayop kayo nga pag kuan prinsipyo mga kaigsunan nga dili gyud nato ikauwaw ang pagpanguros. Ngano man dili gyud nato ikauwaw kay ngano kay kung dili ta manguros atubangan sa mga tao dili samara nga gikauwaw nato si Kristo atubangan sa mga tao, wa nato siya dawata atubangan sa mga katawhan. Wa ta mo ila ug wa ta mo angkon ni Kristo atubangan sa mga tao. Unya unsa may puong ni Kristo nga katong dili mo ila ug mo angkon kanako, atubangan sa mga tao. Dili ko sab kamo angkonon ngadto sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Tiaw mo na mga kaigsunan. Kung dili ka mo angkon ni Kristo, dili ka mo ila ni Kristo atubangan sa mga tao, dili usab ka niya angkonon, dili ka niya ilhon atubangan sa iyang amahan dito sa langit. Unya sugotana di ta angkonon ni Kristo, mao na nga ayaw gyud kauwaw mga kaigsunan, ipailag si Kristo nga siya mao nga atong manunubos, pinaagi sa atong pagpanguros. Dili ta mo anas mga katawhan, samara nga atong gipadayag ang tulo ka personas diha sa usa ka Dios mga kaigsunan. Unya maayo nang dili ta manguros, maayo nang mag-uwaw ta manguros, murag daghan kay akong nakit-an ani mga kaigsunan nga mauwaw yung manguros atubangan sa mga katawhan. Pero timan-i gyud ninyo nga kung inyong ikauwaw, dili mo moangkon ni Kristo ug dili mo moilah kaniya, dili sad kamo ilhon niya ngadto sa iyang amahan natua sa langit. Mao na akong sulti o tampo nini karong atong tema mga kaigsunan. Atong usbon nga kinahanglan manguros kita o pinagi sa atong pagpanguros atong mapadayag ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona mga kaigsunan. Unya mailhan sad kita pinagi sa atong pagpanguros, maila kita nga usa ka Kristiyanos o wa na ilangan pasudlon ta ni San Pedro ining panguros nato, wa na istorya pa, pasok na tan dito nga naman kay kabahin ta sa lawas ni Kristo nga mao yang iglesia. Daghang salamat og maayong gabi kaninyong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga kaigsunan, ayaw dayon og kalimot sa pag-like o pag-subscribe sa atong page sa atong Safe di Cebu. Nya, maayong gabi kaninyong tanan o daghang salamat kaninyong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.